DZR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab bangya tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pila ka gabi wala ninyo madungog ang maong tulumanon tungod kay wala man nawala man ang atong kuryente sa gunson gito nga mapalong og 6:30. O mao nga wa kita katulumanon sa gunson gito. Gani karon wa ta kahibalo basig mo paong na pod. Okay, now atong ipadayon tong atong gisgutan may labot na niining mga panghitabo sa atong eleksyon. Ato gyung hingusgan sa maong tulumanon nga magkabot lang ang kahapsay sa bugnong lugay o eleksyon kung ato gayong subayon ang giya nga iya gyud sa kahitasan. Kung magpadayon ta sa atong tinawhanon o tawhanon nga mga pamaagi, iba silang nato sa atong nga pagbati, iba silang nato sa unsay atong naandan o nabatasan na. Magbalik-balik naman po na yung mga suliran. Mao nga kung gusto ta o kausaban nga magkabot yun nato o masinati yun nato ang maayo nga eleksyon, ang tulumanon lamdag sa kahitasan, gusto yun nga ganuyon yun mo ngadto gyud sa husto gyud nga pamaagi o husto gyud nga proseso. Kay naman yun ang atong pagtuo, atong ipahinumdom nga dili man ta mo supag anang kanagaling gitawag og siyensya, science,
Ato lang po ning ipahinumdom sa matag usa kay daghan pa man gud pod na paghapoy pipila ka mga igsuon nato nga nagtuo nga ang tinuhuan kunong Katoliko nagdumili o misupak anang siyensya. Ano bang sistematiko ba, no? Nga pagpadayag, no? Sa usag ka kamatuoran. Sa atong pagtuong Katoliko, dili, no? Dili tinuod ng giingon nila nga ang pagtuong Katoliko wala magtuo ni anang siyensya. Oh? Ang Katoliko nagtuo og siyensya, pero kanang siyensya nga verified o kanang napamatud-an yun, no? Based on facts o kana mauna ang atong gibarugan, no? Ang atong batikan manggali, no? Kung mag-research ta naagyo mga kahugpungan, naagyo in charge anang pag-studio mahitungod sa siyensya. Gani, kung mag-research ta sa history, ang Katoliko naagyo'y institusyon nga in charge anang pagduki-duki sa siyensya. Mao nga wala ta magsupak anang siyensya. Now, nganong ato maning gihisgutan tungod kay ingon ana man yun na, no? Nga ipaagi yun nato og sistematiko. But pasabot proseso yun na. Mo bitaw nga ibalik-balik naman nato dire. Nga kung maghisgot ta og sistematiko o proseso, ang proseso sa kanabang pagdesisyon mao man na nga ang mo desisyon dapat ang ato gyung sense of right and wrong kanabang konsyensya. Ya, asa man atong konsensya na sa ulo, no? Ang ulo mo ay mudikta sa angay gyud pagabuhaton. Kinaaman diha ang conscience. Unsa man ang conscience kanang sense of right and wrong nga nasayod unsay maayo, unsay insakto, unsay dili. Dili kay ang pagbati mo'y atong basihan o unsay gusto nato tawhanon. Oh, dili, no? Ibasi gyud na siya sa sense of right and wrong. O kana kay balutang dili maayo na ato ginang isalindot. Ang maayo ra gyud moy ato gyung kana bang himuon. Oh. Okay, atong hisgutan kining mga epekto sa ato na bang naandan nga dili maayo sa atong eleksyon. Nga nabatasan na nato og sige gyud natong gikanunay gyud hangtod karon ug mao na nga moingon ta wa gyud panalangin ang atong eleksyon. Kung atong ipadayon ning sistema sa mapananglit sa kana galing gitawag nato og black voting. Kaya pwede po na tawag og straight gyud voting. Nga ang mudikta sa atong pagabutuhan pipila lang katao, mga lideres ba sa usa ka organisasyon o usa ka pagtuo o di ba ka sa usa ba ka partido? Nga pipila lang ang magdikta, mamili, dahil mo na idikta sa mga tao o sa ilang mga sakop o mao gyud na imando nga straight gyud o black gyud, no? Both nga mao gyud na pagabuhaton nga desisyon sa tao. Kana noon sa may dili maayo nga mga nahimong sangputanan ana. Okay, mawala ang essence gyud ni anang unsa nang eleksyon, no? Nga kanang eleksyon pagpili gyud na sa matag usa o kinsa gyud ang hayan, no? Nga ang matag usa gitagaan gyud siya og freedom so pagpili o kinsa moy angay butuhan. Dili kay ang pipila lang katao moy magpili og idikta sa mga tao. Dili man na siya piniliay. Diktahay na siya, no? Moingon kay tag eleksyon piniliay. Gani sikreto pa gani na, no? Kay atong pag-cast sa atong vote, inigboto na to sikreto, di ba? Secret balloting, no? Vote po sa vote ang iyang prinsipyo
ikaw rin nasayod sa imong pagabutuhan. Dili masayod ang ubang tao kung kinsay imong butuhan, di ba? So, kanang pagdikta kung kinsay pagabutuhan, usa na siya kapag supak o usa ka violation ni anang principle sa secret balloting, na? Ano man kay, hibaw-an naman. Kay gidiktahan gud ka nga mao nay butuhan nimo. So hibaw-an na ginsay imong gibutuhan. Dili na siya secret, di ba? So, wala na masunod ang prinsipyo gyud sa insakto gyud nga pinili ay, di ba? Niya ato rin ang gipadayon kay wa man pud ta did ana, di ba? Wa man ta gibawalan ana. Una nga atong gipadayon. Pero timanan, bisag wala ta bawali ana, no? Para sigud anang cigarette, di ba? Ang cigarette niya naman, cigarette smoking is dangerous for your health. Pero wala man pud tay balaod nga dakpon kag manigarilyo, di ba? Muna nga magsigira po ta ana, kay wa man pud na ingon nga illegal na, di ba? Pero kung atong gamiton yun atong right sense, ang atong panghuna-huna, bisan pag wala na siya gidili, kanya kay di magyud na maayo, ato gyud ang idili sa itong kagalingon, di ba? Ingon na ni Sab, kining atong eleksyon, no? Dili magyud maunang kanang pagbansay nato sa eleksyon nga ingon ana, pero atong ipadayon tungod kay gusto mangunta mo kuan ba, kana bang gusto kita nga masiguro nato ang atong kadaugan, di ba? Muna nga mo resortaan ng mga butanga, dili maayo nga pamaagi, haron lang makuha nato ang atong gusto, nga maunang kadaugan. Parehas ra gyapon na siya sa pagkabot sa imong gusto sa dili maayo nga pamaagi. Matandi ra gihapon nato na siya anang kana gailing gitawag nato og prostitution, no? Nga ang kuan magunahuna ka nga wa naman kay laing mahimo, no? Nga masalbar ka sa imong pagkaon, sa imong kinabuhi, o usa ka babae, ang imong mahunahunaan kana lang pagbaligya sa imong dungog para lang ka masalbar sa imong panginabuhi, mo nang himuon nimo. So, mo resort na lang ana, no? Ingon ana ra gihapon na siya, matandi ra gihapon ng ingon ana nga pamaagi sa atong eleksyon. Nga kibalutang dili magid unta na siya maayo. Dili man na siya mauwa, man na siya masubay. Pero ato gyung buhaton tungod kay wa maputay, wa amputa din Pero ang atong pagtuo, nagdili na to kung ayuhon dyan na to kuan, no? Balansi, no? Unya, nato naman yun yung nahibawan, usa sa nakita na tong dili maayo anang block voting, sama pananglit, na may usa ka tinuhuan ron nga, ingon ana gyud ang ilang pagbansay gyud sa inig mag-eleksyon na. Nga ang maong tinuhuan, ang mga kadagkuan sa ilang tinuhuan, sila ray mamili ug mo na idikta sa ilang mga sakop dayon straight gyud, wa gyud mga sakop nga sana mo musupak ana, kinahanglan mo uyon gyud o mao nga nabansay gyud nila ng block voting ug kahibalo man siguro mo ug unsay mga dili maayong kana bang nisangput o sangputanan anang pamaagi, no? Kanang block voting. Nadungog naman na nga ang bipila ka mga politiko na to mangulitaw anang tinuhuana, no? Mangulitaw nga naman kay usa man siya ka political force sa usa ka kanabang kandidato, no? For example, nga pananglit ikaw karon usa ka politiko. Unya daghan kaayog miyembro ka ng tinuhuana. Unya ikaw kung dili po ka maghuna-huna sa unsay maayo gyud nga pamaagi o kanang pagsubay sa unsay maayo diha sa eleksyon, no? Ang imong pagkapolitiko concern lang gyud ka sa imong kadaugan. So mahimo makauna-huna ka nga muduol ka anang grupo ha, no? Kung mahimo pa kung mudawat lang
mo bigay pa ka, muhatag pa ka og kwarta, no? Para nga makuha nimo ang unsa ni boto, no? Nga ikaw mo'y butuhan sa maong grupo, nga ikaw mo'y silbing i-endorsar anang grupo ha, no? Di ba? Makunahon na jud ka ana sa to pa kung ayuhon na to na siya balansi, dili na gyud na siya eleksyon ng ingon ana. Nganoan kay mura man ka magsuborno, di ba? Nga gidili ra bagyan sa atong pagtuo, no? Nga makaunahon na kag hatag og kantidad madako ba o depende nimo nga in return nga aron ikaw mo'y silbing i-endorsar sa maong grupo. Mo nay nakitang-kita na gyud kay nato sa atong eleksyon nga dili maayo nga nahitabo. Mao nga ang atong pagtuo, no, pagtuong Katoliko particularmente wala kita magbansay ana, no? Kay ang atong pagtuong Katoliko ang iyang yung gilantaw ang unsa gyud maayo ug unsa gyud dapat natong i-practice bansayon, no, sa atong eleksyon. Dili ta kay basta na lang buhat og mga pamaagi nga dili masubay ang atong pagtuo. Mao lagi na proseso, pagsunod sa maayo nga proseso, dili ang sa dili maayo. So diha manggod nato mag-gauge, mabalanse og unsang institusyon na ang tinuod gayud nga galantaw sa unsay insakto. Kita nga mga naminaw ron atong pamalandungan ni og maayo. Unsang institusyon na, unsang kapunungan na, nga mao gyud nay gilantaw ang unsa gyud insakto. Og naagali usa ka kapunungan, usa ka grupo nga magbuhat o maghimo og mga pamaagi nga maguba na hinuon ang husto nga hanay, ang insakto nga proseso. Outrightly makaingon ta nga kanang grupuha dili na sila matinud-anon gyud sa pagpatunhay sa unsa gyud maayo o kaayuhan sa tanan. Dayon, ato sang balik lantawon pod o hinumduman ang kanabang sense of authority o kanabang gahom sa paghatag og mga kanabang gitawag og ang angay yun nga pagasundo nato nga tingog, no? Kay sa atong panahon gudron mao nang mabiktima ta anang pagsubay o pagsunod og mga instruction ba, no? Matintal ta og tuo o kana bang paminaw sa usa ba ka grupo o sa pipila ba ka kana bang kahugpungan nga bisan asa na lang ta maminaw tungod kay nawala manggod ang sense of kana bang finding o pagpangita ba sa otoridad nga tinuod yun nga iya yun sa taas o gikan sa Dios o gikan sa kana bang kahitasan, no? Buti pa sabot naanda naman gud nato nga bisan kinsa na lang moy atong basihan o paminaon. Now, kining atong lamdag sa kahitasan, dili ingon ana mo'y atong gipadayag diri o gi-endorsar ninyo. Unsa may bot na ko ipasabot ana. Ang lamdag sa kahitasan, iyag yung i-priority, isugyot, no? Kaninyo nga kinahanglan ang proseso ingon ani gyud, no?
nga nagagikan gayud sa Dios o kung kinsa ang gipili sa Dios diri sa yuta nga iyang gihimong gi-authorize niya o gitagaan niya gahom no sa kanabang pagdili o pagtugot o kinsa ba ang iyang gitagaan og instruction nga makasalig ta nga kinahanglan atong tahuron og paminawon didto ta maminaw. Bot pasabot dili kay bisan kinsa moy atong himuon atong basihan sa atong pagdesisyon o sa kanabang atong mga gimbuhaton. Kay kung bisan kinsa good moy atong paminawon, bisag unsang grupuha moy atong paminawon o moy himuon natong kanabang giya, dili man gud magparehas. Dili man gud ta makasigurado nga wala ba na masambugi o dili insakto. O parehas anang black voting. O kanang black voting, naapo na'y kanang gitawag og sense of unity o panaghiusa. Mo manggali na ilang itudlo sa ilang mga sakop mao nang gituhuan sila kay naamang gus Biblia nga pag mag-usa ta ang Ginoo ang Dios supak anang panagbahin-bahin. Oh. Mao na nga moingon day ng ilang mga kanang magtutudlo nga kini angay na to ning himuon ni kining black voting. Unsa idikta na mutuog gid mo nga kana gid siya moy butuhan, wala gyud mo palag ana. Dikta na nga sistema sa eleksyon pero mura pog maingnon ta lang makatuo ang mga sakop tungod sa kanaang ilang pagtudlo nga mag-usa ta. Oh, ana ba? Diha manggon nato makita dayon nga lasakto ni atong gibuhat kay nag-usa man ta na mas Biblia nga maghiusa gyud ta. Oh, maghiusa. So, mo nay nakapadani sa ilang mga sakop nga insakto ni atong gibuhat kay nag-usa ta. Nya kung dili ta mag-usa sa pagbuto sa usa ka politiko o sa usa ka kandidato but pasabot nagkabahin-bahin ta. So, nasupak na ang atong pagtuo kung dili ta mag-usa sa pag-elect kunog kandidato. Mao na nga ang ilang magidikta no sa ilang mga sakop, mutuog gyud ang mga sakop kay panaghiusa lagi, di ba? Pero ato mang tan-awon diha ron og asa ang kanabang authority gihatag sa Dios. Og unsang punduka ang gitagaan o gi-authorize sa Dios, gitagaan sa maong gahom sa pagdili og pagtugot. Diri sa yuta. Na kung tanaw na to sa kasaysayan, di ba ang Dios nakig-istorya pinagi sa mga propeta. Dayon sa bagong kasabutan ang Dios nakig-istorya pinaagi ni Kristo no Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Dayon si Kristo nagtukod og usa ka gingherian o usa ka iglesia dayon iyang gitahasan sa panudlo dayon iya pang giingnan ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit ang inyong itugot mao nang sa Lucas 10:16. Di ba? Mao na nga tan-awon din nato diya sa kasaysayan unsa nang grupuha. Sukad masugdi na ni Kristo nga nagpadayon na hangtod karon kay iya man po nang gisaaran nga dili maguba, dili mabuntog. Sumala sa Mateo 16:18 og Mateo 7:24 ug 25. Lig-o ning simbahana sa ato pa kining kapunungan na kining grupuha sukad masugdi ni Kristo gapadayon. Munang ako bisag dili mo labi na sa mga dili katolikong maminaw, dili gid mo ganahan maminaw aning akong isulti ninyo tungod kay mo against man sa inyong gituhuan. Pero bisan pag dili mo ganahan maminaw ani o gani ang uban masuko bakha maminaw ani kay mayong ka si Veritas kana ra man yung katoliko mo iyag yung tagag importansya kun when it comes sa pagtuo. Na ako sa akong kaugalingon, sa akong pagkatawhanon, kung ibase lang nako sa akong pagkatawhanon, dili ko unta manudlo ninyo ani. Ngano man. Kay sayod man ko nga daghan man pong mga naminaw o kamong naminaw ron dili man mo mga tanan, dili man mo tanan katoliko. So mahimong masakitan mo sa akong gipanudlo. Pero wa man ko'y laing itudlo diri.
gawa sa akong nakatuunan base sa nabasa na tos bala ang kasulatan og base pod sa kasaysayan, no? Kung maghisgot ta og kamatuoran kay kung muingon ta nga galahi-lahi naman ni Ron Veritas ang pagtuo sa tao, so ato nilang respetuhan. Well, ang pagrespeto naa man na. Pero bisan pag magrespeto ta sa matag pundok, apan dili ta kalikay sa usa ka kamatuoran nga usa lamang ang Dios o usa lamang kakapunungan o simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo. So mahimong i-rationalize nato ang matag pundok diri sa kalibutan kay naaman tay freedom of religion, pero nagpabili ng usa ka kamatuoran nga usa ra gyud ka simbahan ang gitukod ni Kristo. No, klaro man as Biblia. Di ba? Unya ako god si Veritas, dili ko mahilig og kana galing paghatag lang og kahimuot sa tao nga maminaw, no? Kay kung ingon ana ang akong baruganan nga dili ko moingon nga walay pundok nga nasa laag, walay pundok nga sayo puros husto, no? Kung mahilig ko og paghatag ra gyud og kana bang kalipay, o kahimuot sa matag tao o sa matag pundok, dili ko magtudlo og ingon ani. Pero bisag unsaon na tuod og tuon ang Biblia, si Kristo nagtukod lag usa ka pundok nga gitahasan niya sa pagpanudlo og makasiguro ta nga ang iyang mga panudlo kasaligan, no? Lucas 10:16 ang naminaw kaninyo akong simbahan samarang naminaw kaninyo kanako ang wala maminaw ninyo asab minaw nako. Then sa Mateo 18:17 iyang gihimong final arbiter ang iyang tinuod nga simbahan, no? Sa Mateo 18:17, no, kay ang dili kuno maminaw sa iyang simbahan isipon nga makasasala. Now nganong ako mong gidala aning kinibang panudloa, no? Pagdulo na, no? Tungod kay diha man gud ta makasigurado gud sa kana bang pananglit kining atong eleksyon karon. Na sa daghan kaayong baruganan karon, sa daghan kaayong mutudlo natog sistema sa panggobyerno, sistema sa eleksyon ug unsay atong himuong gabayan, na daghan man tang gipaminaw. Then ang tinuoang Katoliko usa lang pud ni siya sa buot mo padayag ug unsay insakto. Yang uban pud lahi pud ang ila kay lahi pud ilang tinuoan. Na karon unsaon man nato pagsiguro nga kanang punduka o kanang gatudlo nato, kanang gahatag nato instruksyon kasaligan jud og walay sambog dili mao, no? Muna nga ako gyung ipadayag diri kon unsa gyung kapunungana ang angay gyud nato paminawon o kana bang gi-authorize gyud sa Dios diri sa yuta. Di ba ato naman dining mabalanse gud, no? Masense na nato. Pares anang black voting unsa mang grupo ha ang nag endorsar ana. Nga kana bisag unsaon natog bali-bali dili man gyud na siya eleksyon kay diktasyon man na. Dili gyud na siya eleksyon pero nganong na convince ta ana. No, nganong na convince ta ana nga dili unta na siya mao. Simple lang, deception naman sa Biblia. Bantay taan ng deception lagi, no? Nga it seems right, murag correct pero dili di ay. Na ang gitudlo sa Katoliko nga dili gyud black voting, no? Ang gi-endorse ra sa Katoliko ang usa ka maayo nga qualification sa usa kandidato, dili na hisgutan ang ngalan, no? Unsay maayo nga kandidato iplastar ng guidelines sa atong simbahan. No? Mo na iyang gitudlo. Then kita na magpili. Kita rin magpili kay pinila ay good. Eleksyon. Di ba? Dili ta diktahan. Iguro ta taga guidelines nga ingon ani ang maayong kandidato. Di na ko nisgutan. Kiwa na po ko'y panahon. Then, bisan pag dili maghisgot ang pare o kinsay butuhan, mag-usa man gyud ta sa maayo. Di ba? Kung naay mga kandidato po yang nilansar nga maayo, di ba? Di na kinahanglan budikta og ngaran, no. So wa naman tay igong panahon ato ning ipadayon na pud ugma, no. Hinaot nga walay palong sa kuryente sa maong oras. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary,
mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong mga igsuon sa technical side, no? Espiritu Ilumba o Danilo Luod hangtod og mabuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981